So karon diha mi karon sa kuan bukid kay ginbite mi sa among amigo nga tagiya dire. Gipare mi niya karon kay amo kunong susihon kuno yang kanang yuta dire. Ug unsa kanindot. So akong ipaila-ila ninyo ang tagiya dire sa yuta. O kaila pa mo ani kay mo ni kwartahan kayo ni sa ingod. So akong ipaila-ila ninyo ang tagiya ninyo ta. Ay, Ay, boss, ako na si Kuan. singan mo sa mga to. Jan pula doon. Nya pila ka hektarya ni mong yuta dire? Mo, sagat to si Mika Kuan. Sige. So, mo ni day ang tagiya. So atong interviewon gamay ni og pila ka hektarya ning yang yuta dire kay nindot kayong bio. Pila ka hektarya ni mong yuta dire boss? Sagat to sa hektarya. Asam nito man? Kutob sa Patanaw, ato sa babo to. Asam napitan ang babawa? Itong na esquina to ba, itong gagian na to. Dito, Pila may palit nimo ning yuta apod? 1M. 1M. Nara akong bakaw kabaw to. Duha ka buhok. Oh, dai to. Kutob sa inyong makita dire dapita ka kuan dinhi ka Jan Paul ato. Unsa sa may plano nimo ning yuta nimo boss? Imo ning ibaligya o unsa man nimo? Sa may balak nimo? Gamaan din ako Andre. Kanang luparanan sa mga bike ba? Para makasuroy sila tiyo ampul dre. Para makasubay sila sa akong kitaan. Para makasubay sila sa yuta sa akong lolo dokyo. Ito atong unahan. Bigang biyabas na kalubinhan ray wayo mo re. Ngano man nimo tamnig lobe nga lami man jud nang nay lobe kay Ora aron si lolo dokyo oy. na kay kuan ba Yuta kana dire, gusto mo kang ni- maglamaw. Nindot inta kayog na ilubyan eh. Maglamaw ta ba? Yan mo Di na ilamaw nata mo. makalamaw ani. Di. Gipari-ari mi nimo dire unsa magunsar man mi dire. Ate, bike ra ta, mga tagbayabas. No may bungay mong bayabas. Sa ato unahan. Atanahan. Aso mamayabas ta dito ron. Oh. So karon diyan mi sa yang yuta Doon sana mo among yuta. mangita iya ko naming kuan mangita ko naming ganahan Bayabas. bayabas ko no. Iya ming itor sa iyang Para makakaon sila sa akong hasinda. bayabas. Para makakaon sila sa akong bayabas na akong gitanom. Pila na nakatuig nimo gi tanom ng bayabasa? Nga, edad pa ko 12. Unsa karon? Pila mo edad? Kinsin ako. Akin sina ka. Karon murag yung tiguwang na rong bayabas na. What? Oh, di ko yung tiguang dai. Di. Ang bayabas na. Ang bayabas di rin yung tiguang dai. Oh. So kanay hapit na mi maabot sa iyang bayabasan. Kumusta ro bayabas mo? Kumusta ang bayabas ni Madre man? Okay naman kay wa may makakuha dire god. Ngano man? Kay Unsa man nagikuraw nimo ning bayabas o Kuya mo. gipasagdan ra? Kuya mo. pasagdan ra na ako kay para na pay makakaon. So mao na iyang bayabas dire. Ngano imong bayabas nga gamay ra magbunga lagi? Bawa bisan ni kaon ng bayabas re. Okay ra lagi imong huwata ni dito magukuran. Di. Ha? Di. Ah, siyempre di dito magukuran kay imo man ning kabayabasan. Tamis layo ang bayabas kay butangan yung asukal na. Dito nga ni asukal mo dai. Mana tamis kayo. Asa man ang imong bayabas pi wa man lagi ko nimo patilawa. Ay, Imo ra di kong paibugon dai. Pagitayo tiyo. Ano? Patilawan mo. Ah. So mo din iyang tinanom nga bayabas. gamay kayo. Mga kuan niya tulo ka tuig tinanom. Buding ka. Nga ora ni bunga. Hmm. Apol? Ngano mo ora man ni bunga? Moro man gay. Baw ni tiyo. Luludok yun, di ka bang tanom man. Imo tatong gitudloan. So karon atong pagkatilawan ning iyang gipanghambog na mo dire nga bayabas ug lami bagyo niyang tinanom kay mga tulo kuno ni katuig niyang tinanom so mao pa ni kadakon. Liwat na. Liwat na. So atong tilawan og lami ba dyan eh. Baw lagi. Tamis. Lami ba da? Tamis. So ang lasa niya mura pug bayabas. Lami basta di akong tanom. Diyan ako magdugay kay tanawon pa to ng yuta sa unahan. Na thank you kayo. Salamat kayo. Muli ako sa mua.